Joyce! Joyce, what ako? Oh, hala, si Ronald. Nald, pagdali! Imo lagi kong gibiyaan. Niagi magod ko sa inyo. Yung ko makakita ni mo. Oh, idiretso na lang ko. Dito ra ko sa Sodoy. Sige lang, good. Sa sunod, ako na lang kang tawgon. Inig-agi na ko sa inyo. Bantay oh. O, laki. Magdali ta, kay basig malita. Oh, imo ni oh. Ansa man ni? Pancake. Nagluto man si mamag sa'yo para snack na ko. Aw, ako na lang sa kang gidadaan. Pinangga lagi ko ni mo, Joyce. Ong. Best friends ko ta. Joyce, hapit na kita mo graduate sa elementary. Maog yun. May eskwela kag high school? Skwila, oy. Friends, gihapon tayo nag-high school na to, ha? Siyempre. Ha? Dili ta classmate? O Joyce, may patong miyaging tuig kay classmate ta. Pero karon, dili na ta classmate. Nga naman. Dugay mo kung nakapa-enroll. Maudi ay, mao ba? Pero inig panito ba? Magdungan lang gyapon ta ha? O inig pa mauli sab, magkuyog ta. O sige. Day, uyab day mo ni Ronald? Ha? Eh, dili Virgie, uy. Aw, abi na kog uyab mo. Kay permi man gud mong magdungan og kaon. Close lang yun ming daan sa gagmay pa mi. Ah, mao di ay. Nga naman day? Nga nung tayo naman ka? Uwa lang. Ganahan man gud ko ni Ronald kay gwapo. Oh. Ha? Ganahan ka ni Virgie? O Joyce, tabangi ko bi. Unsaon man ti ka pagtabang? Mao ni buhata. Unsa may ang tuyo na ako? Uwa ko mahibaw. Istoryahin lang siya kadiyot. Kuyugi ko bi. Kay ako siyang adtoon. Nald, dara si Virgie. Na ako no kay Toyo Nald. Nabitaw G. Importante kaayo. Biyaan sa tamo ha. Ano, magkastorya magmaayo. Sige Joyce. Og salamat kaayo ha. Anya, kumusta naman? Thank you kaayo ha, best friend. Nga naman? Uyab na Miss Virgie. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Naunsaman ko. Nga nung gisakitan ako sa kunihibawaan nga uyab na si Virgie o Ronald. Nga friends naman o taming Ronald. Nga naman. Kaibigan lang pala. Ano naman kong nakalitan, oy. Nga ako'y kauban sa pagkaon. Hoy, Joyce! Oh, ikaw rin may kusang nagkaon lagi. Asal na mo uyab di eh. Uyab ba, oy? Uwa mo ko'y uyab. Si Ronald di eh. Hindi mo uyab to? Ha? Dili mo gud may uyab ni Ronald, good? Friends naman ni. Nanam gani uyab rin si Ronald. Ha? Kinsa may uyab niya? Si Virgie. Uy, uyab silang Virgie? Oh, nga na di ay? Na, dagkan nag-uyab si Virgie oy. Ha? Na maganin na si uyab nga tagalayang eskwelahan. Unsa? Dili ang tingalin ako sultihan si Ronald. Bahin sa kunibawaan. Kay basit unyag, ako pa may mahimo nga dautan. Ay, huwato na lang na ako. Nga siya mo'y makasakop ni Virgie. Kumusta naman ka, friend? Okay na. Ikaw, kumusta naman mo ni Virgie? Okay na sab. Maayo noon.
Ikaw, kinsa may uyab nimo? Ha? Wa pa ko'y uyab, uy. Panguyab no, eh. Mag-graduate na lang ta sa high school. O pag ikaw makaswag uyab. Okay na ko, friend, uy. Dili sa kumusod ng uyab-uyab. Gusto na ako makahuman ko sa kong pag-eskwela. Now, tana, uy! Gitawag na ka ni Virgie, oh. Una ko nimo ha. Kay gitawag ako sa akong palalab. Sige, amping mo. Duha na rin kaadlaw. Ngawa ko makakita ni Ronald. Hain man ka siya. Ako nga doon si Virgie, be. Yabsent pa si Ronald. Nga naman, Ba't lang? nag-away mo, G? Ayoko pangutan, abi. Ato kasi sila kung gusto ka. Virgie. Ganon ni mga. Pila ka adlaw ka na wa mo eskwela. Unya karon, nagupog-hupog ka. Ano sa may problema ni mo? Sakit kaya akong dukan, friend. Ngano lagi? Ano sa may nahitabo ni mo? Siya din, namisisita ko na Virgie sa ilaha. Nag-abot ni sa lain niyang uyab. Unsa? Huwag ako siyang gipapili kung kinsa na mong duha ang iyang gimahal. Unya. Sakit kayo, friend. Kaya mas mahal niya ang unal niyang uyab kay nako. Unsa? Sakit kayo, Diyos. Og tungod lang ni Virgie, dili na ka mo eskwela? Imong gubon ang maayo nimong ugma tungod lang sa babay? Friend, naamay daghang babae nga mahimo nimong ipuli ni Virgie. Kinsa may ako ipuli niya? Ikaw? Oh. Gusto. Ganong mangita man tong kuglain nga. Ani amanday ka nga nagpangga na ko. Ronald. Diyos. Ronald, giga ko sumagot ka ni mo. Diyos. Ronald, ayoko gagawin sa pa. Talali uyab, Diyos. Ronald, Diyos. Ronald. Tungod sa imong kahubog, nakuha gid imong akong pagkapabay. Dili ko hubog. Nahibaw ko sa kong kibuhat. Ugod sa plano nimo karon. Ipadayon na to ni. Ha? Mag-uyab na lang ta. Gusto kasi mag-isulti. Nga nung mag-antos man ko sa babae nga walay gugban ako. Nga niya mag... Pero ako lang gipaabot nga ikaw mismo ang makasakop niya. Dili na ta magkiskot niya. Ako na to siyang ikalimtan kay ni anak sa kong kinabuhi. I love you, Joyce. I love you too, Ronald. Hot dani ha. Di na ko, busog na ko. Anugon ka ayo na ako dali ni mo hot doon. Sige. Kasweet ra, ah. Kung migason mo, ha? Virgie, Tinuod rin ako nadunggan nga kamo na. Kami na. Huwag ikaw, ayaw na pagsamok-samok na ako kay malipayo na mini Joyce. Wa man di ka sa mukha, Nald. Ako lang kang pahibaon nga buwag na misa kong uyab. Og pwede na ka mo balik na ko. Ano sa? hain man si Ronald. Ngating paniod to naman. Oh, si Ronald ug si Virgie ka na nagkatawan ay. Oh, miyaw nang manggo ka. Dali na. Ako lang kaihatod sa inyo.
Naunsa ka, uy. Ronald, mahangyo ko ni mo. Ayaw kong pasakit eh. Joyce, Buwag na si Virgie ug ang iyang uyab. Ug akong nakita nga gusto siya makibalik ni mo. Ronald, sa dihang iya kang gibuwagan, sa dihang iya kang gipasakitan, ako ang niamam ni mo. Joyce, Maunguhangyo ko. Ayaw intawon ko pasakit eh. Kinahigugma ko ni mo. Ayaw intawon duwa-duwa ayaw akong kasing-kasing. buotan ka, Joyce. O masinabuton. O dili may tabo nga ako kapasakitan. Kay love di ka. Salamat, Ronald. I love you. I love you too. Wako kaibaon sa pa ang buhaton para mabalik ang kasakit na gihatag ni May mga higayon nga magsalos ko kung magkasultianay si Ronald o si Virgie. Pero, nisalig ko ni Ronald nga dili na siya magpailad pa ni Virgie. Dinhin na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Joyce nga taga Mati City, Davao Oriental. Uban sa awit nga iyang kipangayo awit kadakulahan, siya ang kagahapon mo. Ang kagahapon mo, ang kasing-kasing. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni Ining Tolomanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.